Pito ang samdan sa nahitabong rido sa duha ka magkabangi nga banay sa Balabagan, Lanao del Sur. Mga motorista ug residente apektado sa kagubot. Ani ang report. Mao kini ang nahitabong kagubot sa Barangay Lalabuan, Balabagan, Lanao del Sur adlawng Huwebes. Nabulabog ang mga residente sa buto-buto sa armas nga milungtad gikan alas 7 sa buntag hangtod alas 3 sa hapon. Gani makitaan kining linya sa mga sakyanan nga na-stranded human wala una gipaagian ang lugar. Sumala sa otoridad, rido ang maong hitabo nga gikilambigitan sa pamilya Ayaon nga miyembro matod sa MILF ug pamilya Sadon. Actually, po ang parang tinitingnan natin anggulo na matagal lang idwaan. Itada na po ang sakaran. Hindi natin ma-determine pa ngayon kung ano talaga yung specific na talagang root cause na itong away. Sa 1993 po ito. Sa inisyal nga tala sa kapulisan, duna matod pa'y 7 kasamdan sa insidente. Ginasuta pa kung kang kinsang miyembro sa banay ang mga nasamdan. Ginahisgutan na sabkaron sa kapulisan ug lokal nga kagamhanan ang mga lakang aron maundang na ang away sa nasangpit nga mga pamilya. Samtang maagian na ang maong lugar ug duna na sab gipang deploy nga security forces. Huwag pong mabahala ang publiko kasi dito pong sa Balabagan area ay pwede na pong makadaan, kumbaga pahilig at safety na po yung mga commuters natin dito. Kini si Abby Caballero para sa One Mindanao.